Good day mga kulitog no. So for today's video mga kulitog, naalang ko'y pangutana ba sa tulo nga kinaiya sa tawo or tulo nga ginabuhat sa usa ka tawo if ever makakita sila og pagbago or improvement sa ilaang, for example, silingan, silang amigo na kung asa makapalit og kaniang ilaang gusto ba nga mapalit nga kaya na nilang paliton nga imbes sa una nga ila ara untang gipangandoy. Una, ang kinaiya nga kung asa mo ingon og may pa sila, nakuha na nila na ako ani, siguro diri ra ko taman or siguro maura jud dagway ni ako ang kinabuhi. Ikaduha, katong moingon og kaniang sila nakuha nila na, siguro na sila gipanghimo nga dautan or illegal ba diha para makuha nila na nga gusto nila. Ug ang ikatulo, katubang kinaiya na kung asa moingon dayon nga wow, nakuha na nilang mga pangandoy. Hindi ilang puhon-puhon ako nasad ang makakuha sa kuang mga pangandoy or sa kuang gusto nga maabot sa kong kinabuhi. So ang pangutana ni mga kulitog, asa imua adtong tulo nga kinaiya sa tawo. So kung ikaw tong naay kinaiya adtong una na kong giistorya nga moingon nga og siguro diri na jud ko taman, di ba? Or mao na jud ni ako ang kinabuhi. Real talk, diha ra jud kataman. Ano man, so namang gud gitawag og law of attraction. So ani man guna siya, if ever ug unsa ang imuang nasa hunahuna or nasulod sa imuang hunahuna, mausad na ang imuang iistorya. So kung sa to imong istorya, mausad ang imuang lihokon, di ba? So kung sa imong ginalihok diha ug unsa imong ginabuhat diha, mausad ug unsay hitabuan na or unsay resulta na, mausad ang reality nga moabot sa imo ang kinabuhi, di ba? So if ever mo na imong istorya nga diha kataman, so diha ra jud kataman. So mo nang sa tanan nga naminaw diha, be careful ta sa tuang huna-hunaon. Kay unsa ang atuang huna-hunaon, mo gawa sa baba, ug unsa mo gawa sa baba, mo atong ginabuhaton. So ug unsa atong ginabuhaton, mausad ang mobalik sa atwa. So be careful ta. Pero wala pud na ko giingon nga if ever mo na imong una walay pagbag-o sa imong kinabuhi, naapay chance. Ang imo walang unang buhaton ana is usbo nimo ang imuang mindset. Dayon, ikaw ba tong naay kinaiya adtong ikaduha na kong istorya? So kung ikaw to or ikaw ba nang mag-istorya og ginana, madam or sir, usba jud kay sa inana mo man na siya gitawag gud og himantayon, di ba? Or naay kasuya sa usa ka tawo nga naay pagbag-o sa ilang kinabuhi, kana bitaw dili kadawat bitaw nga naay mag-improve sa ilang for example silingan or amigo, na dili sila kadawat nga maura ako ang naabot tapos sila inana, di ba? So if ever ikaw nang naay hunahunang inana, usba or undangi, paningkamot na lang taman makuha pud nimo ang imuang gipangandoy. Gusto jud ka suyaan jud kang pagkatawo, so paningkamot, di ba? Paningkamot na kung asa para pud makuha nimo ang katong nakuha sa imong silingan or amigo, di ba? Paningkamot, ayaw sig pamantay sa imong tawo, kay if ever masigir kag pamantay na ra imong ginabuhat, nako, minus pa ka dito, diha ra pa jud kataman, sa sige ra pud ka og panghimantay. Unang akong kaistorya nimo, paningkamot sad, mas maayo og unsay kani ang ginabuhat sa pagbag-o or para nabag-o ang iyang kinabuhi, pangutana og unsa ang iyang pangutan-a og unsa iyang ginabuhat, dili ka i-judge pud dayon nimo. Dayon, ikaw ba tong naay kinaiya adtong akong ikatulo nga giistorya? So kung ikaw to, karon pa lang i-congrats na tika. Ano man, kay ani siya, if ever inana man gud imong mindset, kumbaga positive mindset ka sa imong kinabuhi, di ba? So sa ako pang ginaistorya ganina, natay gitawag og law of attraction. So kabalo na ka og unsa na. So padayon lang, di ba? Padayon lang sa imong ginabuhat, kay kabalo ko na kung asa if ever ipadayon nimo na, makuha jud nimo na ang imong gipangandoy. Dili man gani sa karon, pero kabalo ko na kung asa maabot ang panahon jud
nga makabot nimo na ang imong gipangandoy. So padayon lang, ayaw atras or ayaw og kani ang padala sa ubang tawo kung asa maghatag nimo og negative mindset. Kay positive mindset naman ka, padayon lang na kay sila pa bisan pag daw og kani ang sa usa ka bukag nga kamatis, di ba? Isa pag unsa ka daghan na diha ug masagula na ug usa ka daot, kana tanan madaot yun na. So if ever makakita kag daotan or daot nga kamatis diha, likay na. Padayon ug asa ka ug or else ug asa yung makatambag sa imoa. If ever positive mindset ka, for example katuy mo ang amigo or silingan ba nimo nga nay pagbag-o sa iyang kinabuhi, mas maayo nga pangutan-on sad nato or pangutan-on sad nimo ug unsa ilang ginabuhat para mabuhat sad nimo. So, mao to mga kulitog, no. So, salamat kayo sa paghuman o pagtiwas ani nga video. So, hopefully na amoy nakuha nga learnings or knowledge ani nga video. So, salamat kayo sa inyo and then God bless you all.